Maayong buntag, kani nga balak Bisaya giuluhan nga pilia ang malinawon nga kinabuhi. Galisod sa paglingkawas kay nasobraan kasagugma. Sa panahon mas dali ang pag-atras, wala ka naminaw og tambag. Kay sa imong pagtuo, ang tanang tawo may puruhan nga babag-o. Nga maligdong ang iyang huna-huna, madala paghilot ang iyang batasan. Pero ang imong pangagpas sama lang sa pangandoy uban sa natagak nga bituon gikan sa ibabaw sa mga panganod. Kung nakasaad man siya diha sa imong atubangan, kung siya imong dawaton, andam kaniyang palanggaon ug ihatag ang tibuok kalibutan. Pero tanang mga panaad kung walay pagbuhat, dali lang mapalid sa hangin. Ug sa usa lang kapamilok ang tanang mga pulong makalimtan. Ug ikaw karon nga nagapos sama sa usa ka binilanggo, gipasipad-an sa pulong ug pagpandapat, magpakabuta ka ba? Imo pa bang ipamugos nga kamo ang gihatag para sa usag-usa? Kung klaro ang lakra sa bunog sa imong walang mata. Imo untang mahuna-huna nga may utlanan ang pagpakabuutan ug walay dapat ikawili sa mga kaagi nga tamis, pero mas daghan ang pakapin nga kasakit. Kay kung karon naigo lang kag daplis, wala ta kahibalo sa sunod, labaw pa sa pagpanglagom ang imong madawat, human lang sa simpleng panaglalis. Kung imong ipadayon ang paglaom nga matulid ang iyang binuhatan, mao kini ang magdala nimo sa lubnganan. Kung dili man sa iyang mga kamot, ikaw mapatay. Sa pagsakit diha nimo, ikaw buhi nga sama lang sa gipatay. Ug isip tambag sa tawong may pagpakabana, ilayo ang imong kaugalingon sa naghatag og kadautan sa imong malinawon nga kinabuhi. Ug diha natapos ang balak Bisaya nga giuluhan, pilia ang malinawon nga kinabuhi. If you have questions, please leave them in the comment section below. And thank you so much for watching.